RJ Delicado. Wow! Isa ba ko na? Sige na, ikaw. Ako tropa kay Silingan. Jujuhain. Wow! Lupan. Today everyone, sa mga to guys, na ako yung challenge sa ako ko SK about pili sila naka-mention na tao nga taga San Pablo ra tapos ila tubagon o trotropahin ba or jujuwain. So go! Hi, time ring. So, ayan. So, nakaisip na po si Mark, no? Ng content kung tahay. So, magduwa ko na may trotropahin or jujuwain challenge. No, ka taga San Pablo ra, guys, sa mga barangay. So, kinig guys, char-char ni guys, ha? Batig na mo asa. Yes, basig na yung asa. Charot. Feeling. Tama to guys, char-char good to eat. So, pagduran ng mga taga San Pablo. Ready, go! Go! Jimboy Mapalo! Chimboy, kisa yun na. Boy, Jing Sofalo! Kuya ni Charina. Oh. Ah, tutupahin. Tutupahin. Friendship ni Charina. Hi, Chang. Shout out ka, Charina. Oh, Belford Paraon! Tutupahin. Sure? Tutupahin. Oo. Tutupahin. Hi, ganito. Kumana to. Ay! Oy, lang kayo nagikuan, nagkakamo. Chika ka diyan. Ay, dali! Ay, iliw-liw ka kamera niya. Ala, ako nakasama ng video. How di ang kuan? Di bang ko? Ay, matulara ba na? Si Kuan! Ran... Say mo, Oy! Mark. Ranford Nanol! Ay, tutupahin na kay Silingan mo tapos bata pa. Oh, ito na araw ba iso? Jojowain. Jojowain. Finish na. Uy, finish na! Jojowain. Hindi, ako na tatrapahin lang ako na kay finish na lang siya. So then, nagkapas din sila? Oo, yan din ka na ka... Eee! Sana all. Shout out ka Red Ford. Uy, parang ako nakabayo guys na nagkasilaban siya. Uy, dili, joke ka to fake news. Pero nakakash ka. Dili, BFF, promo good na. Wow! Eee! Sana all BFF. Sige na. Roylo Gomez. Ay, Conro. Uy, lagi mo ito mga ina. Tropa. Hello? Tutupahin. Ikaw ang isang duwa, Mark. Kayo sa blana, kamok kayo tropa. Tropa tanang. Kamok kayo tropa. Wala ka na itong aasawain. Sige, RJ Delicado. Wow! Isa ba ko na? Sige na, ikaw. Ako tropa kay Silingan. Ina. Bastahan ni Mong Dolor. Tutupahin. Ay, minyo. Aasawain guys. Crush na nila ako, Uy, chairman. dili, ay. Sige na, Uy, chair. tuka na. Nakaroon. Tutupahin. Sige. Bugos mo. Sabayaw ko naman ka-crush ka kan RJ. O sige, para di ko kanho. Sige, para mo taas. Sige, jujuhain. Wow! Lupan. Kita tayo sa video. Naman. Siyempre guys, picture mo. No, more than pagka dyan ano. Narabigil ako ni mo, tulong hubog ka. Jesus Walang name. ka dyan ano. Ay, ginoo ko Lord. Sige, go. Sige na, next. So, tutropahin. Oh, sige. Kinsa pa man. John Ford Abugan. Tropa. Tutupahin. Kisilingan na ron. Moy Moy. Christian tape. Oh, Christian Abe. Hindi lang sabihin. First kasanyas. Oh, kasanya. Sa Christian Dave, kasanya. Tropa. Tutupahin. Katropa na rin tayo. Linwin Paul Petracorta. Crush ni Fanny. Patricio. Nagbunjang mo. Patricio mo. Uy, hi Patricia, shout out. Charot. Ay, kan pa rin ayun na wag kasama kay tropa mga jud na for me. Naglain rap na. Ayaw, pagtrupat-trupat, di ba kaino nagdabong imo jujuwain? Kita galing na sa upak. Kasilingan. Silingan raw. Masa, quarantine mo ka ng silingan ang tirada. Oh, Sige na. Sino to? kato, mana ba? Linwin
Tropa. Totropahin. Idnil Petracorta. Tropa, oh. Ikaw pa ni. Totropahin. Ignil Petra Oh, tutropahin. Saba ka nagka... Oh, Nanguya tutropa. bra. Nakataka mo ko yun. Joke lang, guys. Pasok yun. Kasi po ay pan. Nakataka. Sige, sige. Kanan mo kung sa'yo sa'yo. Ano ba yung kamera natin yung ko? Isa pa man. Kada sa mga company, Kalaban to, dali ka. Lalay Patubo. kalit ay tropa. Totropahin. Kin Diginyo. Uy! Totropahin. Batchmate. Iya mo nagkasaan. Magsunod na dito. Tropa. Di ba tropa tanan? James Masuhay. Chains. Jimboy Masuhay. John Lester Pitalbero. Uy! My gosh! Koan? Si Jaonay. Si Marcas. Totropahin, syempre. Charot! Di ko to nga man. Anong tropa naman? Ay, si Pangutan na tubag na. Koan? Tropahin. Ano ba itong Jud. Aasawahin. Kershie Pitalbero. Tropa. Dancer. Hi, Kerong. Legit Kerong. Totropahin. Last. Lito Interes. Lito Interes. Papapapain. Alam. Magduna to sila tubag. Duda. Wala mo. Lito Interes. Totropahin na wala ko. Mungkol. Chuchi. Otro kasi. Otro pa sila sa iyo, papa. Sabong-sabong mukhang kasi sila manok. Sige na, end na. Sakto na ba yung kitagan na? Hindi, mawala to siya laging way mauyap. So, amo na to guys. Thank you for watching. Char-char na to guys. Diyos ko. Basig na mo asa sa kan Mark. Uy. Kang, kasi tayo jujuwain. Siko, sa betul? Ay, RJ Delicano. Yee! Kaya na. Chairman. Matulis mo kay Kilugun pag mag-Perminti. Piminti una. Dili mo Astoria Perminti. Piminti, pag happy tayo sa ilabay, naligo pa. Perminti magpakilay. Kawa na guys. Char-char na to guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to Winwin's Vlog. W-I-N. Sa taas. Quit. Ako apostrophe. May mga mura. Break ka dyan. Basta kay kuwit. Ano sa taas? Oh. S. Ano Punta man? kayo na ka na dito sa imong Then vlog. O sa spelling sa vlog. B? V-L-O-G. G-E. Joke vlog. Oh, bright. Brainy. So, thank you for watching.